Good morning mga madi. Sa inyong mata na inyong Disney Princess diri sa bukid. So sa inyong pagdanaw madi, tanawa ang gawas sa amo ang balay. Grabe niya pagkapuwa madi. So mga 5 pa na siya kapino ning ana na yung color. Mura siya dugo. Na ako pag na siyang padulaan ana. Nadaghan kay ng mga sangit-sangit kay naman mga trees, mga kahoy-kahoy man di ba? Grabe madi no, ang kalibutan naman madi, tanawa madi. So mausap na siya ang iyang textures na pala na madi ka na mga 6 na padung na siya mga 6 kay dili na siya moingon mapuwa kaayo di sim ani na puwa kay siya mo siya blood. Grabe na kaayo ang mga katalagman diri sa kalibutan madi. So pag human sa linog madi ngani na og katungo pay linog madi is ning ani sad siya. Wala lang ko ka-take og video madi og pictures nga ang langit ing ani na tanawa ninyo. Gidulitan na gyud ko na siyang maayo madi tanawa. Grabe na gyud niya kapula. Di ba no? O tanawa na usab-usab na iyang kuana na siyang mo white na siya yung mga clouds